Magunsa man ang ilado tas kalibutan pero wa ta ilhi sa kalangitan. Magunsa man ang sikat tas mga katawhan pero wa kailanato ang kahitas-an. Magunsa man ang famous tas kadaghanan tungod sa atong kaadunahan. Nailhan ta nga kwartahan sa mga tao kita katahaan tungod sa atong pagkanaahan pero ang ato pong binuhatan wala nakapahimaya sa kahitas-an. Abi man gud ninyo mga kahigalahan bisan atong mga bahandi unsa pa kini kadaghan. Di na madala kung kita mo taliwan, di na mo kuyog nato sa lubnganan ug di pud nakapalit nato og kaluwasan. Susagdi lang kung dili famous ang atong kinabuhi, ang importante na ngalagad ta sa Dios nga buhi ug panalangin sa uban ang atong pagkinabuhi bisan wala pa tay mga kabtangan ug mga bahandi, bisan sa kadaghanan wala ta mailhi basta nasulat atong ngalan sa libro sa kinabuhi ug mauna ang pinakaimportante. Sumadato man ta o mapobre, masikat man ta o dili, unta sa langit ta mo pauli, mabungahong kahaponon mga higala, ampo, amping, abante ta. To God be all the glory. God bless.